MN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usakawit, ingon man sa mga artista nga magatog kinabuhi ning akong kaagi. Ako si River. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, bakit pa ba? Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga River. Lang, sige na, makita tag balik ba? Dili na lagi ko makikita ni mo. Nganong di magyud ka? Sa may sana ko nimo ha? Wa ba ka mag-enjoy sa last na itong managuban? Kaya ako, nag-enjoy kay ko. Ayaw na kong samo ka. Sulti lang gugugod. Asa di problema nimo? Unsay problema? Ang problema kay naa kay uyab. Ha? Mao ni problema, Raver. Dili ko gusto mag-fling-fling og tanay uyab, uy. Maong palihog lang. Ayaw na kong samo ka. Kinsa may nagsulti nimo ana ha? Kinsa? Ha? Ako? Oh, ikaw kuno may nagsulti niya. Naunsam taon ka ba eh? Anong gilaglag bang ko nimo? Kung mituusad ka nga makabuhat ko ni mo niana, naunsam taong ka, amigo ko ta. Di ko mo traidor ni mo. Tinuod ka? Bay, amigo ta. Sukad pa mga elementary pa ta. Hangtod na karon nga nanarbaho na ta. Nagtuo ka nga makabuhat ko ana diyan ni mo? Bay, O kayo ko ing na. Nga mas tuuan pa ni mo na babayana. Nga bago pa ni mong nakailak kay nako. kuan gud, naglagot ako ba nga nagununa ba? Kanahan gud kay ko atong bayana gud. Sus. Kano sa pamataong ka mawili o babae, oy? Ay kabala ka. Hatagan ti kag babae nga mas labaw pa ato niya. Ha? Kinsa man? I'm Carlota. Ako mo'y giingon ni Arthur nga ipamit ni mo. Ha? Hanggang si Arthur eh. Atagan kong tiguang noon. Matod pa niya. Nga nakita ka man ko ng babae nga mag-enjoy kang ikauban. Well, I'm an adventurous woman. Og happy-go-lucky na pud ko. Pwede na tong buhaton ko na unsa may gusto ni mong buhaton nato. Ha? River! Shani? Tinuod gid ay nga nakikita-kita ka lang babay. Sa kadaghan ni mo gipuli na ako. Kanipag yung tigawangan ako. Wait. Oo, sa to'y gitawag di mo na ako. Tigawang? Time para, good. Wa kay respeto. Kadiyot. Babe, Shani, ay sagod ka suko na yun. Di man ako uyab ning tiguang ha? Oo. Si tiguang, River. Ang buta ko'y pasabot ba? Di na ako ni uyab. Di ta ka uyab, ma'am. Kuan, unsa siya ka organizer. O nagpatabang ko niya kung saan ako pagkuan ka ng pagpropose ni mo. Unsa? Sean, babe, nasakpan naman ko ni mo. Sige, karon na lang ko magpropose ni mo. Pero, wa pa lang ko sing-sing kay nangandam palagi ko. Sean, will you marry me? Yes. Oh. Yes, River. Barog na diha. I love you. I love you too. Og ma'am, sorry gid kaayo ha, gitawag ti kag tiguang. Sorry gid kaayo. Sorry kayo, Carlota. Katawa ka lang da. Lipaya ko nimo.
Gitagan ko ni magtiguang. Sorry na good. Ta. Pamang ko kay bawo nga tiguang na dito. Nagka-chat-chat naman good miya to sa Facebook kadyot. AI din gamit ato niya. Ay. Pero kaslo na nagid ka. Ay, mo na gid ni. Nahinayak naman. Magpakasal na gid mi ini ni Shani, bay Arthur. Thank you. Salamat. Thank you. Salamat niyo tanan. Ya, kumusta kinabuhing bagong minyo bay? Okay raman bay. Pero laay oy. Bay, trabaho ra gyud nga akong routine inis kinabuhi bay. Siyempre, minyo naman ka. Mag-question naman ka ni siya ni Ana kung ganong dugay kang nauli. Pero okay ra na eh. Ha? Anak magandang minyo. Swerte gani ka kay guwapa kay kagasawa. Oy. Unsa man ning imo? Ha? Ha? Nga naman. Miuday ka naman ko ni siya ni. Ayo kalimot sa atong bro code ha. Bahalag bisag kinsang babae nga tripan, di lang nga akong asawa ug ang imo uyab. Ha? Ay. Di siya tao na mahitabo eh. Ya, unsa man tayo ni? Unsa man tamang laag? Waton lang ako nga may trabaho sa layo si Shani. Para okay ra nga magdugay ta. Dugay ta mo uli. Kalnusa pa ka na no? Babe, mado ko sa probinsya na mo. Namo ko'y trabahoon sa mong branch dito, good. Og since naamagid ko dito, adoon na lang sa nako sa lasma magpapa. Ado ko mo stay for 3 days. Mo ba? Babe, mayo hinoon. More excited kay kada. Oh, siyempre. Kanusa pag kalas na kauli sa inyong probinsya. Naibaos ako nga makalipay na nimo, di ba? Sakto gid ka, babe. Og makalipay sa nako if mauban ka nako. Ha? Leave og tulo ka adlaw, babe. Sige na. Kuyog ti sa probinsya. Babe, di taon ko pwede ana, oy. Nganong dili man? Nga na may pila ka leave every month, diba? Oo, lagi, pero di lagi mahimo. Di na ko pwedeng biyaan akong trabahon. Okay. Ani na lang. Mamawi lang ko nimo, okay? Okay. Pero, mag-video call ba kita permi before matug, ha? Ha? Oh, babe. Sige. Sure kayo. Why problema. Ay. Ha? Adto ta sa inyo magparte? Oo. Wa man si Shani. Lisod sa kayo kung bulakaw ko kay mag-video call mi sa dayon ng tug. May nang naara diri sa bahay ba kay dali ra ko makadagan sa kwarto. Sige good. Magdadala kong chicks. Kana. Enjoy guys, enjoy. Kadiyo sa maya. Ato ko sa akong kwarto. Nanawag si Shani. Asa ka? Naras bay. Wala ka makaila sa atong kwarto? No, tanaw. Saba mang good. Mura mag nag-disco. Nasiguro yung nagparty sa tusilingan. Maong saba kay na sa Maong saba kay ba? Mao ba? Puwa kay kagnaw. Nakainom ka? Kuan, nagchat-chat lang ko gamay diri. Siyempre, lahi kayo. Huwag ka diri. Gimingaw na kay ko nimo, babe. Gimingaw na sad kay ko nimo. Sige lang, mauli ra ko dayon. Ay, sa ipagdali, oy. Take your time, ha? Tagsarabaya ka makauli diha. Sige na. Duka na kay ko, ha? Matuog na ko, babe.
Good night. I love you. Sige, good night. I love you. Yoo! Padayo ng party! Bay, laag taon niya. Oh, sige ba? Ako lang nun si Shani nga muuti ko. Oh, sige. Kitang tulos akong kauban sa trabaho. Si Joseph ba? Games na ito. Pero, siguro alagid nga makapananghid ka. May problema, babe. Basta, pahibaw lang cute basta padong nakauli, ha? Oh, okay babe. Oh, mo-update din ko nimo. Ug salamat sa pagsabot ha, babe. Masinabtanon gid kay kada. Oh. Inom ni si Arthur. Wa pa man. Kanahan tawhana da. Bay. Wa pa si Arthur? Wa pa man. Ida ning tawhana. Oh, nanawagay. Hello. Asam ka? Bay, nakoy hangyo ni mo, be. Ha? Unsa man na? Kuan ka, pwede lingaw-lingaw na ni mo si Joseph. Nag-uban mo kung may siya yung uyab doon. Unsa? Nabuang ka? Imong kiunay ang uyab sa imong amigo? Nanintal man ako. Ug usa pa, suula na ako, pero diligid pa rin sa itong kasuod. Sige na, be. Hangyo lang ko ni mo ba? Karoon na bitaw. O sige, sige. Hangtod unsang orasa mo kutob ya? Alas 10 man ro, no? Mga alas 12. O sige. Mag-shot-shot lang ni. Wa pa si Arthur, bay? Malangay pa man to ba kay naaman ko na emergency daw. Waton lang ginato ah. Pero nahubog na kong pinabot. Natubag na ko tanan mo ang pagutan na. Ay. Takonsensya naman ginoon ko bay. Saan sa ba? Bay. Suwig tawag imong uyab ko. Nag-uban silang Arthur. Ha? Si Arthur may bahalang pasabot nimo. Basta kay tawagi itong imong uyab. Bay, wag ko uyab. Ha? Ang gawang si Arthur. Gibuhat na sa DNA niya. Oh. Tangusa. Murag ikaw mo yung ngayong mo pauli sa inyo. Kaya murag ikaw mo yung gilipat ni Arthur. Ha? Mga hayop mo! Buang ka, ha? Oh! Anong gibuhat ba mo na ko, Shani? Dili na rin binuangan sa. Oh! Usa? Nahibaw ko sa mga binuang ni mo, River. Nahibaw kong daghan kang babae sa wa ka makasalog hangtod karon. Gibuang gihapon ko nimo. Oh! Bay, sorry bay. Kang siya ni nga plano. O gisugot sa ka? Ha? Traitor ka! Karon nga nakabahos na ko ni mo, River. Sige, pagtagba og pamabahi. Oh! Tungod kay magbuwag na ta. Shani! Ay, nagbuhatan ako, Shani! Malangoy ka! Shani! Ang kuno nako nga nagmahay kay ko sa akong gibuhat ni Shani. Dobli ang sakit nga akong gibati. Nga nawaan ako ang tao nga akong gimahal o ang akong best friend nga giisip nako nga ako nang igsuon. Kay ni traidor nako. Din nilang kutob ug dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Amen.